makarelate gid ta sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo sa atong sitwasyon dinhi sa Pilipinas karon. Kay matud pa ni San Pablo nga giingnan niya si Timoteo nga ingon siya diri, daniha, badlunga, dasiga og tudloi nga mapailobon ang mga tao. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunua ang ilan na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Nana ba naron sa ato sa Pilipinas? Naawa. Hinay man kayong tingog. Unya, diri sa atong ebanghelyo, kini kunong mga tawhana, manaaman sa gobyerno o naa sa simbahan, mga mangita gini silang espesyal nga lugar. Gusto silang yukbuan, magsulob silang tag-as nga sulob, parianing ni aron nagwali. Nya, espesyal gina ilang lingkuranan, espesyal ilang pagkaon sa mga kumbira. Matod pa ni Kristo, mas labi pang siya? Mas labi pang makalilisang ang ilang silot. Kuyaw day kaining mahimotang leader. Nya, mahimotang leader nga yawanon. Kay matod pang San Pablo, ang Ginoo maghukom ang gyud sa tanang tao, buhi o patay. So sa to pa sa tanan gyung tao. So ang mga leaders din his Pilipinas, leaders Amerika, leaders sa laing nasod, basta leader kas kalibutan, simbahan o gobyerno, hukman gyud tas Ginoo, nakailaman tas Ginoo uwa. Inig kamatay di ay nato mga igsoon, adto kita mo atubang sa Supreme Heavenly Court. Usahay mamanipulate man nato ang Supreme Court. Hasta gani ang ICC ma-manipulate man. Ang gitug-an sa 18 Marines panahon sa Blue Ribbon hearing niadtong niaging mga adlaw, kuan jud kayo kanang makaingon ta ba kung tinuod tong ilang gipangsulti, pero mura mo sag tinuod kay wa man sila ilang makuha sa ilang gisulti. Mailhan magog kuno nimong tao nga musultis tinuod, kana bang wa siya tumong nga maka-take advantage siya sa iyang pagsulti. Wa man sila, wa sila sa ari o posisyon, wa siya sa ari og kwarta, wa sila hatagi og kwarta. Matud pa ganing attorney baligod, ang ila pa ganing mga pamilya kung nangasakit, napatoy namatay, magtampo-tampo pa in taon sila para gasto na pagani galisod sila gasto dihay namatay inahan atong usas mga 18 Marines or soldiers. Nagtampo-tampo pa sila para ipalit lungon. So, gi-accuse man to sila nga nakadawat og tag 5 million. Og naa pa kuno tong 5 million, di gito to sila maglisod og palit adtong mga lungon. Nana ba? So, sa reality, nakita sa matas mga tao nga naglisod sila. Nitug-an sila nga ang mga malitang kwarta gihatod ngadto sa mga member sa atong executive department, apil pang pamilya sa atong presidente, o niya naasad sa mga legislators, daghan kaayo sa Congress, ilang gisulti, na mga ngaan dito, ilang gipangsulti, lugar, niya address, naasay mga senador nga ilang gipangsulti, mga dagkog posisyon sa Senate, presidente pa, sa Senado, niya naasa sila gisulti nga ang ICC
mga representative sa ICC, nakadawat sa DI og mga malitang kwarta. Ang ICC. Ug ang pinakakuan kay naapil ang usa ka pari. Naasay pari nga natagaan og malita. So, wa gyud pili. Way pili ba? Nya hinon gipang-deny man ni siya ug mao na ni ang nindot. Kanang mga midinay kinahanglan dili sa baba lang kay ang mga Marines pagsulti nila dili man pulong ra na adayoy supporting address, supporting picture. Napagani gyud kuno sila yung mga video nga wa pa nila ipakita, ilan na lang ipakita kung pangayoon pa gyud. Ug daghan pa kay sila mga pictures nga kuan ilang ikapakita. So ang mo dinay kinahanglan mo pakita sad siya og kamatuoran. Pero kutob ra sa pag-deny nya tungod lang kay nagkupot sa posisyon kihadayon, priso dayon, nya adto na lang ang hearing kunuhay og mapriso na, nya langay-langayon pag yun ang hearing. Pareha sa ICC, priso na dito si President Duterte. Hangtod karon wa pag yo'y klarong ebidensya nga gikapresentar ang mga prosecutor dito sa ICC. Nagsige pa silang pangita og kato ganing katapusan nilang murag unsa ba to? Hearing ba to? Nga niingon ang ilang judge dito nga mura manig klaro nagsigi pa man mong pangita og mga kana-ganing ebidensya. Ana ba? Gikuano sa suspindi sa ilang kuan kay mag-istorya kuno sila sa to executive kuan lang kanang dili ba dito sa hearing ba kay ang nakit-an sa judge dito sa ICC pa relasyon ni President Duterte hangtod karon nangita pa man sila mga ebidensya. Mao na ang kalibutan. Pero si San Pablo niingon siya padayon Dios pagtudlo pagbadlong, pag-guide nila. Nya unsa may mahitabo kung magsigi kitag sultis kamatuoran, nya ang gapalibot nato kining mga leaders nga gusto lang mamati sa kadtong nindot nilang pamation. Nya bati na gani mong isultib, suko dayon. Maliwat kita ni Hesus. Unsa may nahitabo ni Hesus? Ha? Naunsa? Uy, kusga. Nalansang sa cross. Kaya ang padayon man siya sulti. Nga di naman to ganahan maminaw ang mga tao atong iyang gisulti. Pero matod pa ni ko, padayon. Si San Pablo sad ni padayon siya, niingon siya, niabot na ang takna nga mobiya nako ni ining kinabuhia kay putla na kusliog, iula na nako ang akong dugo. Pero iya tong gitawag ni San Pablo og natapos niya ang iyang lumba. Ang race ba na iyang giapilan, iya kunong natapos. Mao sad na iyang awhag nato. Gilingi ay mong tupad na mopadayon ka. Ngutan ba? Ina mopadayon? Oy, atong lipayon ang Ginoo, dili ang mga leaders aning kinabuhia. Ang lipayo nato ang Ginoo ug unsa may makalipay sa Ginoo kun magsigi tagpuyo ug tuman sa kamatuoran. Ang kamatuoran gyud mao'y atong puy-an. Dili ta maghimo og mga buta nga makapalipay lang sa atong isig katao. Unsa may kamatuoran ron dinhi sa atong parokya. Nga naatay mga projects. Mo na kamatuoran. Ang atong bell tower, ongoing ang trabaho, bayrono ni nato. Naa sa tay gipahimo karon nga adoration chapel kay wa gid in taon tay adoration chapel dinhi. 163 years na ta karong pista puhon, karong tuiga, nya wa pa gid tay adoration chapel. Hopefully naanaon ta taana, no? Bayronon sa nato. Nga maghimo na lang sa tadihag bag-ong CR kay dito layo man tong atong karaang CR. Peligro pag dagma dito mga tiwasonon. So anang ana di askilid na lang kay pwede ka mag-wheelchair, anang adto mga PWD dali ra kay dia pag-access
Niya kanang ato dihang gawas buta pumiro ato na sang gipatrabaho kay wa naman gyud sige na magpanghog ang mga puthaw o kana mga sin diha ligro na magnaana gyud ma timingan so ato na lang ng gubon kay wa man gisa na magamit in tao ng struktura sorry sa pag-angkon na kuan gina nataligaman ang iyang maong structure ni gasto ana donor sagdilang ang Ginoo ning hatag na niya og ganti wa lagi na nato magamit dinhi nakaali pagid sa atong view sa atong simbahan mo nang ato na nang ilisan og kanana ang walk of apostles mao na nay atong bag-o niya dihang mahitabo aron ma-emphasize na nato ang atong simbahan unya makita sad nga ang atong kanini ang patron kauban sa 12 ka apostoles. Unya ang ato mga lingkuranan, hapit naman gina mga laksi. Kay gubaon naman gini. So ato na lang gini sad siyang ilisan. Kining nag-una nato mga proyekto mao ni ang atong kamatuoran sa simbahan nato karon. Unsa may atong buhaton kitang mituo muantos ta. Unsaon nato pag-antos matud pa diri sa atong ebanghelyo ang kabus nga byuda mihulog sa tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ilingay mong tupad ina daghan karog gisaligan aron mabuhi. Ang tan-awa ina dako-dako ka diha gisaligan aron mabuhi. Dili sobra ha, dili sobra kay naniid man si Hesus pagpaniid niya nang hulog daghan mga dato na gibutan diri ay naniid siya sa mga tao nga naghulog didto sa ilang mga halad daghang dato nang hulog og dagkong kwarta ana ha pero wag gyud moingon si Kristo nga nalipay siya ato isip Ginoo pero pag abot sa usa ka kabus nga byuda mihulog og duha ka dako gitawag dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an niingon siya diri labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabus nga byuda ngano man nakita man ni Hesus nga duha ka dako karon kining duha ka dako didto sa panahon ni Hesus pwede ni nato i-translate og 200 pesos 200 pesos ana unsa may mapalit na tos 200 para sa atong project raffle ticket so na may mapalit og usa ka stab 20,000 nya nasi mapalit tag napo na kuana siya 2,000 nasi mapalit og 5 1,000 pero ang inindot gyud mopalit ka sa kana yung the best yun nimo kanang gisaligan na gid nimo ba para mabuhi ba una ipalit so akong auhag ninyo palit gyud mo og raffle ticket gikan karon hangtod July 25 labing minus ka usa kada semana nya gamita gid tong kanang gisaligan na gid nimo para mabuhi ba pasabot ayaw sa mog kaon ayaw sa mog snacks ayaw mog kaon mga butang na to, tulo mo kakaunan kada adlaw. Kuhaig usa kakaunan. Nya mo snacks mo kada adlaw. Ay na lang mo pag snacks. Ana. Nya kanang inyong usa kakaunan o duha ka snacks ba o tulo ba ka snacks. Mao naman na inyong gisaligan unta. Tiguma na. Nya kun okay ra gyud nimo, usa na lang kakaon sa kaadlaw. Ana. Nya inom na lang kag tubig. Tangan ni mong luya, inito ni mo, dahon bas gabon. Okay kay na. Di ba? Hindi mo okay na? Ana, Nya, hasta sa mo dihang mga online parishioners, palitan mo ticket. Kanang inyo yung gisaligan. Gisaligan mo na itong kaon. Kuhaan na niya. Nasa iyo ba, nagsalig sa tambal. Ay na mo palit og tambal. Ana, karon ighuman ninyo palit sa kuan raffle ticket maliwat na mong San Pablo nga matagaan day mo sa purong-puro nga dili malaya didto sa langit
Patay magin mo na mo yung maintenance. So kana may ang gisaligan ba nato sa kinabuhi. In short, ang kwarta di ay kay mao man aroy atong gisaligan aron ta mabuhi, atong ipalit og raffle ticket sa atong simbahan aron malipay ang katilingban. No? So nindota ka no? Unsao man pagpalit og raffle ticket be aron kitang tanan makapalit. Na dias gawas na dihay lamisa sa atong opisina naparoy daghang nanuroy. Thanks be to God kay naidaghang nitabang kamo sa dinhi og mutabang mo la kuha mo diyan usa ka raffle ticket usa ka stub nga ipamaligya dito sa inyong mga silingan sa inyong opisina. Ana ba? Nga inyo na nang i-good as sold baligya gikan karon hangtod July 25. Salamat sa kong naa sa pipila nato ka mga igsoon kami nalay baligya pa der nya good as sold na ni. Sige kanindot ana. Mo na nang atong gitawag og one stub challenge na manguha nato usa ka stub nga tag 100 ka tickets worth 20,000 nya ila sang ipang maligya sa ilang mga kaliwat, ilang clan, ilang mga opisina. Nindot kay ning atong gipangbuhat. Congratulations ninyo. Ang kwarta kay mao man itong gisaligan aron ta mabuhi, ipalit nato, itabang nato sa simbahan. Nya sa mga online parishioners unsa may buhaton, anha sad mo ning atong bank accounts, GCash accounts o kining atong kwarta padala. Gamitan na ninyo. Nya kanilang mga ngan dinhi mo'y gamita sad kaning niya sa atong screen ay mo paggamit og lain kay masaag gid ang inyong gipanghatag. Yang kanigid nga mga ngan ha, nya i-message lang mi. Nasay uban mo donate ra gyud. Daghan kay ni donate lang kay para sa atong bayo ay nala nang raffle tickets pa der di na lang ko mo appeal, donation lang ni para sa imong project. Kanindot. Congratulations. Gisaligan aron mabuhi. Nya pwede sad mo makatabang sa atong simbahan, pinaagi sad sa pag-support sa atong social media platforms. Duha ra man ikabuok atong social media kaning YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. View, like, share nya i-subscribe ang wapa maka-subscribe. Kada adlaw gyud spend lang yung 15 to 30 minutes nga sige og tan-aw ani. Makatabang na mo pagpasabwag sa maing balita o makatabang sad para sa namsay income ihatag ang YouTube nato. Unya ang ato sang Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Nganong ato man ning gisigig announce aron makatampo ta, makahalad ta sama sa byuda nganhi sa simbahan. Ang ato rong nasod matud pa diri sa kana ganing ebanghelyo giilugan gikawatan matud pa ni kana ganing say ganani si San Pablo bato ni ingon diri nga ilang ilugan gikawatan ang mga byuda ang mga kabus tungod sa ilang pagpahimulos. Unya, ang biyudang kabus nga giilugan, nihatag pagyod. Kinsa may premyuhan, ang mga mihatag. Kinsa may silutan o mas makalilisa nga silot, ang nangawat. Sa ato rong mga government officials, kinsa kaha ang nanghatag para sa mga kabus na Pilipino. Marcos Group, Duterte's Group. Kinsa man sad ang nangilog sa mga kabus na Pilipino. Marcos Group, Duterte's Group. Hinaut unta mo gawas ang kamatuoran tungod aning ilarong Blue Ribbon Committee. Ang katong mga gipangsulti sa 18 Marines nga didto sa Blue Ribbon Committee under sa grupo nila ni Senador Cayetano Marcolita o guban pa si Pia Cayetano nindot na kaitong sundan unta kadto na siya sundan ba di ko moingon sakto to ilang gisulti tinuod to pero nindot na to nga sundan kay mo sugod na pagdagan ang investigasyon pero ila ganitong patyon ang maong kamatuoran
kanang mopatay sa maong kamatuoran, maningkamot nga di na to masundan ang maong gipangsulti, mawa na to spasing, mauna sila'y tinuod nga kawatan. Sayon ra kayo. Sayon ra kayo na ang maningkamot nga mawa na tong gisultis mga Marines, dili ba sundan ba, dili padayonon ang investigasyon aron makit-an yung tinuod ba o dili ang ilang gisulti, hangtod mapinpoint yun ang kamatuoran. Ang mobabag ni ana maunay tinuod nga mga kawatan. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na gusto kang masakpan, ing na gusto kang masakpan, oy, ay gyud pagkumpiyansa ang mga tao sa kalibutan dili kasakop nato, pero ang matas Ginoo wa na, dugay na silang nasakpan, kita na kay nas Ginoo. Lipat-lipat lang ka, mura kag ilaga ba, mura sa kag langaw nga naasod sa garapon, kanang mga tao dinis kalibutan mura tag langaw na asod sa garapon, sige kag likay-likay, lupad-lupad, pero wa na, gikupta na nas Ginoo, gahuwat na lang Ginoo kanus akan niya isugbas kayo. Muna magampo ta nga makaamgo ang mga tao nga nagsupak sa Ginoo, makaamgo unta og magbag-o sa kinabuhi.